mga higala, kumusta? Ako si John Rizuli, salang sa MBC Newsbreak. Nakadawat og 10 mil pisos at 14 ka mga bag-ong magtutudlo sa Usami City DP Division, gikan sa lokal ng kamahanan sa Usami, silaong sa administrasyon ng Mayor Sancho Fernando Ando Aminal. Kinimoy giilang entry bonus sa LGU ngadto sa mga magtutudlo human sa ilang pagpanumpa at ubangan sa mayor dili palamang dugay. Ang maong katidad sumada sa 140 mil pisos. Aton sa maong kasyon, giturn over usab ni Mayor Ando ang tulo ka Toyota Hiace van, 6 mil ka mga radios ug USB flash drive. Gipasabot sa batanong mayor nga mga sakyanan mo'y gamiton alang sa pagpanghatod ug module ngadto sa mga estudyante isip mixed learning vehicle. Ang radio USB flash drive mga gamiton sa mga pupil sa kindergarten o grade 1 o mga estudyante sa taas nga grado sa Bukirang Pahin sa Usamis. Dinhi record ang radio program o paminaon sa mga tinunan subay sa radio based learning pinaagi sa USB recorded instruction. Ang maong mga butang mao'y ayuda sa LGU Usamis ngadto sa DP Usamis City Division ning panahon sa tuig tingklase subay sa blended approach samtang naa pa ang pandemic sa COVID-19. Mao kadto mga balita sa ngalan sa Bukpursa sa MBC. Ako si John Rizulis. Daghang salamat.